nga ayaw sa dagmali ang yuta, ang dagat, hangtod nga among katimbrihan ang mga katawhan sa Dios. Nagpasabot nga kining mensahe sa kaluwasan gipadayon kini siya samtang nga wa pa moabot ang adlaw sa Ginoo o ang adlaw sa kaluwasan niya pa. Unya si Apostol Pablo miingon dinhi sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 3 matod pa dinhi, unsaon manato sa pagpakaikyas kung dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan. Dili din siya gamay kung dili dakong kaluwasan. Sama sa panahon ni Noe kaniadto. Kadtong gi-offer ni Noe dako tong kaluwasan kay dako man pong kalaglagan kay tibuok kalibutan galunok. So kung maluwas kay ini nagpasabot nga naluwas kas dakong kaluwasan kay dako man ang kalamidad. Kaniadto ang kalamidad nga nahitabo nila tubig. Ug mahitabo to karon di buinas lang ang ni-champion sa Olympic sa langoy. Unya di buinas pud ang dato-dato kay makasakay man og submarino. Kung maglunop og utro na may barko, murag libre-libre pa. Dako tong kaluwasan kay dako mang lunop ang nahitabo. Ang lunop ni adto tubig. Kining atong panahon nga moabot mas dako gid ni nga kaluwasan tungod kay dili naman tubig unya Sir Mark ang ilunop aning kalibutan na. Ang 2 Pedro 3 bersikulo 10 ug 11 nagpahibalo nga kining kalibutan na ug ang tanang mga buhat nga dautan nga niya dinhi sunogon unya sa Ginoo. Sa labihan gyud ka init sa Apostol Pedro may nagsulti ini. Dili nalunop. Dili nalunop sa tubig kung dili lunop na sa kayo. Mauni nga kining dakong kaluwasan dako pud kay pribilehiyo sa tao samtang nga naapay panahon. Nayon dinhi kini sa sinugdan gipamulong sa Ginoo. Ang unang kalaglagan sa sinugdan dili siya kalayo kung dili tubig lunop. Natingali ang mga tao ni adto bisan pas pud siguro kung saon nagka-champion siguro langoy sa Olympic una may Olympic di na gyud pud makaya kay kadtong ilang langoyon 40 ka adlaw 40 ka gabi nga lunop hilabihang dako ang tubig. So di na gyud makaya gani itong paglunop sa Pablo sa Compostela. Ang usa ka 6 bay nga ni rescue didto usa ra gyud din taw kabuk na libre na putol pa gyud ang isa ka tiil. Nahurot gyud sila wa madag trene. Nga naman lapok og tubig nagkuyog kana silunglong. Naadiha ang pag-umangko ni Masnita. Nakakuha na sila to experience. Unta padamguhon sa Ginoo nga mabalik unta sa iyang panlantaw nga diin giluwas sila sa Ginoo. Ano man dakong kaluwasan ang nahitabo nila dito kay nga man dakong bagyo dakong lunop nya tubig og yuta ang nagkuyog. Moabot na sa tumoy lubi. Kadtong kun lagi video man ni John Halasan kanang mag-recording sa mo sa Davao. Natulala kay ang iyang tulo ka igsuon hurot, iyang pag-umangkon hurot, iyang ginikanan hurot, ang ilang tulo ka hektarya nga kalubihan murag tulo na lang kapunuan lubi na bilin. Ni uli des Davao nga murag buang, ano man, wala siya kanang gihaya ba? Wala gid siya nakit-an nga gihaya sa iyang mga parinti tanan. Hurot tabunan. Unya, nung si Brad John nga pasalamat kas dakong kaluwasan nga imong naangkon. Ano man, kay sa inyong pamilya, ikaw ra sa nabilin. Ano man, kay dakong kalaglagan, mo nang dako kong kaluwasan ang iyang naangkon. Nayon din kini sa sinugdan, gipamulong sa Ginoo. Og unya, gipanghimatuod ka nato, pinaagi kanila nga mga nakadungog kaniya. So, ang pulong kaniadto nga gisulti sa Dios ingon ang 24 sa Exodus, nga ang pulong gipasulat. O ni Habakuk 2:2, ingon ang Ginoo nga isulat kini sa matin-aw gayod aron bisan ang nagdagan makabasa. Ano man? Tin-aw man. Tin-aw. Kay impormasyon ni siya kabahin sa adlaw sa kaluwasan. Mo ni nga sa adlaw sa kaluwasan ang giupir sa Ginoo mao ni bisan unsa ang atong sala mao ning giingon propeta Isaias nga Isaias 1 bersikulo 18. Ato ning tan-awon. Mao ni ang gisulti dinhi ning adlaw sa kaluwasan. 1:18. Sugdo nato 16 na gyud dinhi. Panghunaw kamo, panglinis kamo,
ibutang sa halayo ang inyong daotang mga buhat, gikan sa tubangan sa akong mga mata, hunong na sa pagbuhat og daotan. Usa sa mga buhat nga daotan, kining paglapas adlong igpapahulay 13:17 ni Nehemias, nganong gibuhat niyo ning daotang buhat inyong gilapas ang adlong igpapahulay. So mao ni nga hunong na. Pasalamat ta kay dunay impormasyon nga gihatag sa Ginoo. Ingon sa 17, pagtuon sa pagbuhat sa maayo. Na unsay offer sa Ginoo samtang napay panahon, magtuon sa pagbuhat sa maayo. Na maingon dayong uban nga, maayo man ko. Kay daot ba di ko? Maayo man ko. Pero ang usa ka dato, diskumpiyado siya, niduol siyang Kristo, 19, 16 Mateo, 16-17, miduol nga tos mo